RN Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Makinig sa kababay nga taga Mati City, Davao Oriental. Nga tumatatampo, nagdasingan nga Jane. I love you, Jane. Jorlan. Muna tinuwa, Jane. Nakagusto ko ni mo. May chance ka ko? Nga nang malimod man ko. Ang tinuod, nakagusto sad ko ni mo, Jorlan. Kung mo na, uyab na ta? Oo, gisugot na tika. Salamat, Jane. Albi ni mo, lipay kay ko nga, wako ni mo pa to sa dugay. Ako lang hangyo ni mo ba? Ayaw lang ko pasakiti ha. Di na may tabo, Jane, kay love kiti ka. Salamat, Jorlan. Hoy, babay. Tinudi ako na dunggan nga uyab naman ni Jorlan. O, Daytes. Hayag-hayag, ba't ni mo? May uyab naman ka. Ikaw, yun. Kitsa na uyab, Tess? Aw, kinsa pa? Di kini nga itong amiga, Noel. Oh, kisa may uyab? Si Jorlan. Ay hayag sa kong gagaw, nagkauyab man ni mo. Hinay, manggod ka, mauna. Naunhan hinuon ka ni Jordan nga imong igagaw. Ay, okay na. Bahala og dili ako, basta maamo. Jane, dugay-dugay naman kita. Sukat nga nakauyab ta. May ihangyoon ako rin mo. Ano man na? Mag-live-in na lang ta. Ha? Ano to yung mag-iingon? Mag-live-in? O, Jane, mag-live-in na lang ta. Total, sakto naman ta sa edad. So, wala kay plano nga magpakasal na ako, Jorlan? No, pero, di ba karon? Nagtigong pagkuha lang sa itong kasal. Pero, gusto na ko nga magtipo na lang una ta. Kaya, lisod na kung magtupo ka sa uban. Sige, kung may mong gusto. Sige, mag-ipon ta. Salamat, Jane. Day, dugay-dugay naman kita nga nag-live-in. Saman, pagid ka masudla? Wa pa manggidong, uy. Ay, gusto nang good ko nga makakitag liwat eh. Magpaabot lang gud ta dong. Basin pa di ay maluoy ang Ginoo nato ug iya natang hatagan og anak. Ha? Unsay malay ka? O day, manang hidun ako ni mo nga muadto kog Manila. Magunsa man ka didto? Naamot ko yung amigo nga balik sa Manila. Unya, nakinahanglan mo kunog tao ang iyang gitrabahoan. Maumukuyo ko niya. Imo di kong biyaan din
Sige lang, good day. Dapat ito sumama nga makatanaw-tanaw ni mo. Nganong mo adto pa manggid ka og layo, uy. Kamay ram gud kayo ang kita sa balhabal, day. Sugot na lang, good. Kay aron sa makatigom ko ba? O magpakasal na ta. Sige na lang, uy. Unya ka sa amang kamular ka. Agoy, maode ay, nga gool ka ng naong nimo. Kay nilarga rin si Jorlan sa Manila. Oy, day. Ay, pastilan, uy. Ano ni sugot man in taon ka, uy. Daghan ra ba kay mga gwapas Manila, day? Basi big mangita tog lain si Jorlan didto. Day, tisi. Kumusta mo ka, daday? Okay naman ko, dong. Ikaw, kumusta man ka diha? Okay lang ako kay Mtang, daday. Maayo ram na akong trabaho, daday. Maayo hinuon. Ako ba, magpadago na mo kurata, ha? Aron may magkamit ka diha. Ug ang uban, tiguma lang. Para sa tong kasal buhon. Sige, dong. Salamat. Sige, ako na pag-unday, ha? Day, napakita buhaton. Sige, dong. Amping diha, ha? Love you, day. Love you, dong. Sana, all sweet. Noel, ikaw man gud na. Nag-unsa ka din sa amo, uy. Ay, sorry lang, good. Sao nga, gilaim ko sa mo. Mao nga, ni sorry ko din sa inyo. Noel, muhang yung antak ko nimo. Oh, masam na. Ayaw lang tingali pag anis among gipuy-an, uy. Ha? Nga naman. Nga, suor man tadaan. Di, uy. Lain man gud kaayo na unaon. Nga muani ka sa amo, unya awa din ni si Jorlan. Masam may nahanagod. Nga, igaga mami ni Jorlan. Maglikay lang ko sa isultis sa mga tawel. Lisod na. Oh, okay, Jin. Kasabot ko rin mo. Sige lang. Di na kumuha ni din sa inyo. Salamat, Noel. Ha? Dili ka magpadaog kwarta na ako? Di lang sa day, kay napiki ko ron. Unya nga kung konsumo diri. Kato nga kung gipatigom ni mo, gamitan na to, ha? O, kung wala gid kay mahimo gani, panghuwam sa kwarta ni mama. Sige, dong. Naunsa man ni si Jorlan nga di man mo-reply sa akong chat. O kung akong tawagan, dili sad niya tubagon. Naunsa man ka ning tawhana. Ay, bawa ko, day. Ano dili na namo chat si Jorlan nimo. Ug nanong wa na sab siya magpadag kwarta nimo. Ngano kuno day? Nabuang na si Jorlan sa online nga sugal. Unsa? Magsige ka lang gihapon og paabot sa tao. Nga di na mabot. Ugwan na magunhunan mo. Noel, Nga nang dili man mo ablihan ang imong kasing-kasing. Huwag imong pasulon ang laing binuhat nga nagmahal mo. unsay puti mong ipasabot, Noel? Love ka na ako, Jen. Kanadto pa. Um, Sa tinulang, gisakitan ko silang nakauyab mo, Jorlan. Huwag karoon nga gipasagdan ka na niya. At agi ko bigayon. Kay kumaan ka. Noel, Mayroon akong nais malaman. Maaari bang magtanong? Alam mo bang matagal ako gisugot si Noel. Ug tuit man, malipayo na kami karon. na ako Dini na lang kutob ug daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN.